Good morning mga ka-friendship! Maayong adlaw ka natong tanan. Welcome to our online live para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. And today is Thursday, January 28, 2021. Maayo nga Huwebes nga kabutagon pasat na. And before we will start our online class for today, just want to remind everybody na lahat ng ito ay katuwaan lamang at walang personalan. Po ng ating topic for today ay kathang isip. Alright. Alright mga friendship, kung ado na mo ay mga pangutana sa kinabuhi, ganahan mo nga ipayamyam ni Madam Ellie, welcome ang atong linya for today para kanyong tanan, para mawalang inyong mga boredom and loneliness. Oh my God, huwag kayong masyadong lonely kasi as I said, pag lagi kang nalulungkot, nakakamatay yan. Sige kayo rin. Pagsisisihan nyo rin yan, no, diba? So wag ganon, walang ganon Mars. Alright. So, here we go. Ready na ba ang tanan? Kaya ito nang basahon ng mga greetings and dedications. Present na ba ang tanan sa pa? Oy, asa mo to akong gi-post? Huwag kang lumayo dyan ka friendship. Yan. Ato sa ikuan para mabasa yung mga greetings, no? Once again, maayong good morning. So ito mga ka-friendship, mabasa na tayo mga greetings and dedications. Reminder lang po sa mga bagong kasali sa ating online class, lahat ng mga topic natin may discuss for today ay sadyang katuwaan lamang. Mga walang personalan, mga walang katuturan, just for fun. Kasi present na ang lahat, magro-roll call na tayo mga ka-friendship. Maayong good morning, pa-shoutout kang Evel May Muratalia. Kay Joanny Tubio Romel Malu, salamat din Malu, gitagbo ko ni mog 20 stars, salamat dai. All the way from Oklahoma, USA, Mary Jane Abaslas Remigio Bonjour. Rika Di Balukudkud, maayong good morning, shout out to you Mitch. Edgar Ribalde. So wala ko mahuna-hunaan nga topic for today, kaya naman kung mayroon kayong topic dyan, go lang ng go. Christine Aquiles, Dia Faye Jansen, salamat sa 100 stars. Mayaman kayo ngayon Nagpapaulan kayo ng stars. Jocelyn Del Mundo, Ate Jenny at Ernaline, thanks. Just coming from Jocelyn Tabo Tabo. Oy, miss you Ma'am Ellie. I miss you too. Hola Ma'am Ellie, hindi po ako manghuhula. Hi Jen Christine Delpino Bukengkito, Raymar Jamila Alcido Jimenez, maayong good morning. Ma'am Ellie, maayong good morning. Shoutout po sa aking mahal na husband Jerwin Cortez sa Banal. Love you my dear. Love my manito, yes I do. Okmol, halabira, birag yun ni ron, no? Dodong Dulay, Joy Centellas, Janice, Mariam, Mary Jane. Ma'am Ellie, what is the lesson for today? The lesson for today is about vaccination. Vaccine for your partners in life para magbago na sila sa buhay. Rufina Idler from USA, Roslyn, Chris Amar, Rosas Pandan, good morning. Wala mang ko topic ron. Kim Rodriguez, topic Ma'am Eli, kay what if mo balik imong ex dawaton? Kaning imo jud maluno, gugmagugma ra gud ni imo sige. Kay basta si Malo nagali magpa-topic, gugmagugma gud siya sige. XXX gud niya sige. Balikin na ng imong ex-malu, oy. Ex-malu, oy. O, diba? Inahanglang dogangan rag, oy. Ang imong apelyido kay ex-malu, oy. Kaya Jepsy, Lil, Dapstar, Chime, Mariam Diza, salamat. Di ka kanakang Linel. Dennis Darwin Malsida, pa-shout out to you. Correct. Maayong good morning sa tanan, no? 2021 na maluoy. Si pag hunahunaan ang imong ex. Nagkuti na kandila day, pamisahi katulo day. Diya pinaabay nutrients makuha kung parisan ang pansit canton og pritong bulad naagi hapon na friend. Everything has its own nutrients, kaso lang mas acidic. Kung gusto nyong magkasakit earlier, hala sige, eat. Go! Walang kukontra.
Bryant Rosnella, Ma'am Eli, pa-shout out diri sa Robinsons, nangita dahil si Genesee, igpalaris og mga oy kay kaliwat ni siya og mga insikwakang. Ika ka na kang Bryant. Oy, mag-amping yun mo no, kung magminyo mo mga insik. Good morning, Joyags Aguilar. Oh, kanang atong topic karon no, mag-amping mo kung magminyo-minyo mo. Ilabi na sa mga apelyido sa inyong mga mapare sa kinabuhi, mga asawa ug bana. Oo, pareho anang naminyo ka, waka kabalot sa apelyido sa imong asawa ug bana. Kunya ikaw insik po ka, imong pangalan kay Ellie. Kunya imong apelyido kay you. Kaya mga insik no, tag 2 letters, 3 letters, 4 letters. Unya kay namin nyo mapagkakapilyedo og Mr. Lucito. Unya apelyido kay Tan. Ana inigminyo ninyo na hibalo na kag unsa imong tibuok pangalan. Sige daw kung kinsa bright dire no, kung imong pangalan sa pagkadalaga Miss Ellie Yu. Unya naminyo ka og insik pod nga ang pangalan Lucito Tan. Bisigi unsay mulugwa sa marriage certificate. Shout out to Barbie, Ma'am Eli, na lata na ba ang tabyos? Correct, the birthday karon si Barbie. No, happy birthday Barbie. Kung naminaw ka man karon, British King, kakapoy, naghuna-huna siya, oy. Naghuna-huna, oy, mamigihuna-huna. Adire Filmer Chavez, Adan Anthony Ingles. Wala siya makatubag sa akong pangutanan, no. Ganang Malu, oy, correct. Ay, wala ko ningon gyros, ha. Ikaw, Gyros, ha? Kapoy magminyo na ay depression. Okay na ay depression. Basta wala alta presyon. Pa-shoutout Ma'am Elio Albert Arago sa San Isidro, Leyte. Jojo Alana, pa-shoutout Ma'am Eli sa akong pamangkin. Celebrating her first birthday. Kiara Jade sa Latanan sa Masaplon, Sir Darwin. Oy, happy birthday, baby. Wala ba'y nabilin diha nga pansi? Biskag mga atak-atak na lang, ging. Oy, Mary Jane, wala ko niingon ha, wala ko niingon. Edgar, wala ko niingon. Abby, wala ko niingon. Pati si Diapi, oy, wala ko niingon ha. Amo nga huna-huna niya mga daotan kaayo. Nga hugaw jud mo kanahuna. Ano po bang tawag sa nobyo ng may nobyo dahil sila ng iba girl? Wala na daw tawag dahil hindi pa kasal. Yusef, pwede nang tawagin. Bakit tatawagin mo pa? Hayaan mo sila. May nobyo na may nobyo na may nobyo. Nakakalito kayo kasi Ma'am Eli, good morning. Gyros, Dodong Dulay, Edgar Rabalde. Good morning, Madam Giselle Gayerlan. Long time no here. And of course, ay mga abata diya sa Lapu-Lapu City. Hi, Madam. Long time no here. I am just here with short hair. Lowila Bazanal, maayong buntag sa ato ka friendship, a renowned journalist by profession, a writer, an interviewer, and master of ceremony, chika. Mario Banlat Labad, salamat sa naghatag sa 120 stars, kung kinsa man ka mo, daghang salamat. Rubab Joan, Ma'am Eli, God bless, pa-shout out. Good morning, Jocelyn Datar Umigting, November Jane, pa-shout out. So, muna itong topic karon for today, mag-amping sa mga apelyido nga inyong palamanhon or pangasawon. Ay usahay, lamiira, pero pag imo na siyang taputon, latay na. Pinakakadawat. Trish Duffy, katulak na. Trish Duffy, good morning from Texas. Gert Lalangkit, masayong adlaw bati gikan diri sa Saitama, Japan. Edan Alejado, good morning. Names itikap. Good morning, Ma'am Eli. Shout out na naman. Ako malapit na birthday ko next week. Layo pa na. Layo pa na ka nang malapit na. Nasa duol na yan. Marivic, pa-shout out to my friends Lee J, Ty Gainyo, and Inday, Ligi. Sidilio, good morning. Good morning. Mamili gyud tag nindot nga apelyido. Oo, pamili mo nindot nga apelyido kung magmedyo mo. Oo. Pareho mo kuan. For example, Lee. Ninyo kagbat, libat, Or Jinky Credo, mga good morning. Lilibet Capino from Canada, shout out to you. Josephine, Y2 ang name, Ma'am Eli. Unya ang apelyido kay Lee. Na, Y2 Lee. O yaw naman ni Imo Joyax Aguilar, oy, kay Y2. Mrs. Y2. Namin nyo og Lee. Mrs. Y2 Lee.
Una mag-amping tanong, kinahanglan atog yung ipangutana kung sa apelyido, unsay kagikan. Oo, kay uban ra bagud no. Wa kahibalo parinti ra di ay apelyido ra galahi. Nya man tay mabuhat na kay hugmaay naman sila. Chay Chay Inho Torres Otedera. Shout out kanimo Madam Chay. Johnny Toble, good morning. Pa-shout out diri sa Masaplood so sa mga Toble family, Rian Rizzi, pa-shout out sa Mindanao, province of Bukidnon, municipality of Kitaw-Kitaw, Bukidnon. Likayi ang apelyido nga Tutan. Lahi man po ng imong maluo. Maggie Calvera Robles, mabili shoutout sa akong anak sa Kuwait, Zilda Magnolia, Malvi, Flordolisa, Pinili, shoutout. Advance happy birthday sa mga mag-birthday, oy, correct. Mary Jane Abastas, Remigio Bonjour, pa-shoutout sa ako igsoon sa Cebu, birthday to Arnel, greetings all the way from USA. Alright, and Ayan Almero, Ma'am Eli, pa-shoutout sa ako nga panggang asawa nga si Maymay, Amay Ibanez o Remila. Basin Ma'am Eli, shoutout to Pilyedo sa bana ako ati Antulihaw. O Antulihaw ma. Bukalit-ulit ang ka-Japanese ani. Majorly Raisins o ngala nimo maluon niya imong bana kay Wang maluwang. Maluwang. Masikip. Faith Fernandez, Labra, J. Mark, Sigpa, Ma'am Eli, pa-shout out sa Milk Tea Central Family, kay Ma'am Jackie, Lana Ibona, James Rosuor, Victoriano Morales Jr., og sa akong habi, Ma'am Eli, Jopil Barredo, Happy Valentine's Day, Valdregs. Madam, please greet Madam Menfi Barbie Alada, happy birthday. The cheers coming from Mario Banlat Lawan. Apelyedo Makabali. Ako, basa ko ng sumpay o anak diya. Doc Bimbo Aklay, mga buntag niya. Gatab then, so God bless. Tristan Hamito, Madam, naminaw, radyo ko nimo while nag-print og module. Gikas Sent. Hi Sir Tristan Hamito. Victor Zia, regards ko Ma'am Eli sa San Jose High School, Bayawan City. Oy, doha ka lungsod gidala San Jose ug Bayawan. Shout out Panabo naman Alindao family. So muna atong topic karon no. Mag-amping sa mga apelyido sa inyong pamanhon og pangalasawon. O diba imong pangalan Andy, naminyo ka og Lim, Andy Lim. Wala ka na talagang makikita kasi ang dilim-dilim. Nova May Rafales Lozada, shout out sa mga Sidilio family, Zardinino family, Alabastro family, Panda family, Maggie Calaveria Robles, Madam Eli sa among kapitbahay, kaya ang apelyido Kibot, unya ang isa is Lubot. Kibot, Lubot. Carla J. Ilnar, pag-jurbon mo niya, oy. Margie, Ma'am Eli, pa-shoutout watching from Alabang. Margie Fabro. Joan Icon mo sa po, Ma'am Eli, makahadlok dyan ang apelyido nga patay. Daghan dyan ko nabasa ani. For example, apelyido kay patay. Unya kay ang nga apelyido po sa imong naparis kay mga Chinese po, mga ka. Patay ka. Ay, nako, Lana Ivoni, Day of Faye, shout out Valiente family sa Lapu-Lapu, Cebu, thanks from Joyags Aguilar. Naaita ko no. Maamping jud Ma'am Eli, daghan pwede isumpay sa name nga Malu. Kuan ko na Malu, na imong pangalan Malu, sus delikado gyud kay naday. Merlin Pering, good morning, watching from Makati. Ma'am Eli, naabay mga apelyedong nako dira sa inyo? Shout out sa Herodias. Flores na Herodias, wala. Mga kuan man sa mga Hudiyo, day Herodias, Hudiyo. Mga Judas Iscariot. Jedalyn Arias de la Cruz, morning Ma'am Eli, shout out. Mami Trinidad Barrientos of Luay, Bohol. Ivy Makalikay. O maminyo ni ka. Ivy Makalikay ka. Watching from Zamboanga, Sibugay, Malikay family. Akong kaila Ma'am Eli, iyang apelyido kay Corona. Kuya, og virus ni. May Corona. Maluko na. Unsa naman ni Maluko, mangkuno ka. Alvarado Ramiriza, pa-shoutout sa akong anak, Audrey Androdro.
Pahit yung kay na ano, ka na maka-apelyido og ka ng latay gyud no. Pero wa man ta kabalo kay gugma may basihan, dili man apelyido. O dawato na jud lamang na nimo no, alam po di may salikway na. O sige, kung naamoy lain nga mga topic diha, mga pangutana, Joel Yabo shout out, Jonilyn Lita, Ilani Dian, MS Ona, Ma'am Eli, Igo Maria Sikihor, salamat, Joel Yabo. Please shout out Alvarado and Roma family from Alcoy and Bulhoon. Nova May, Ma'am Eli, thanks, lipay kayo akong anak. Nag-unsa man siya day. Marge JSD watching from UAE, JR Gasuko, Medina, Bitukun. Dili ka busy, ma'am. Monica Brava taon niya. Hi Barbie! Happy birthday kang Barbie kang kasilibras yung adlaw nga nadawhan ka doon. Unta, mahataga na siya og love life karong 2021. Ug sa iyang sumba-sumba si Barbie Maniwang. Okay, karong tuiga 2021, naning kamot gud siya magsumba-sumba matagapon para healthy ang kalawasan. Pero kung saan man atong healthy ang lawas, kung atong dughan, zero lang. Hapit ng pitsa 14 Barbie 2021. Wala gihapoy lalaki nga nagbakurog sa iyang bilahan. Ricky Ralios na anapod Madam Ryan Kabahog Ilok. O Kabahog, unya kay Ilok, mga Kabahog Ilok. Jan Jokes Sarol, naamoy luwang. Shout out Ma'am Eli sa akong anak, Carl Ronel, o sa akong guwapang inahan, Lilibet Queredo, salamat. Patrick, Ma'am Eli, unsay maayong i-give sa Valentine's Day, tagaay kog tips. Ay, sayo na Patrick, pusta ng imuha do. May iregalo, malipay lagi na Amarilya, may nga buntag. Richard Orhel, tis tuwal-tuwal. Kuyaw po ni mga apelyido tis nga tuwal-tuwal kay naliter di po ni tuwad-tuwad po ni. Tis Alejandro watching from Canada. Shout out to my family sa Batuhon, Dawin, Richard Paredes. Shout out my family Lanao del Norte, Liliana Ravea, anak ni Rice. Musta atong umaabot nga Valentine's? Okay ra gyud kaayo ang atong umalabot nga Valentine's, wala tay Paris, wala tay galastuan, maayo ra pod. Ay katong muhatag og GCash ha, katong muhatag og GCash natay number da sa ilalom mo. Ato adunay maluag nga kasing-kasing. Luag nga kasing-kasing hugot sa ilalom. Hugot ang ilalom yung pagbati. Janice Ililma Rafael Samson, shout out from Latazon. Salamat sa badge, Ma'am Eli. Oy, dato karon malo, sikag panghatag og mga stars malo. Nahalina tingali kag back tinday. Ang sure po dyan, malo, salamat bitaw kayo sa manang hatag og stars, no? Kermad Sunuda. Ikaw na good malo ang maluwas, day. Sa tanan, day, ikaw ray maluwas, day. Og si Joyax. O katupang nang hatag og stars. Shout out sa Valle family, Mamili from Bukidnon and Lanao del Norte. Ay, maluwas po si anak ni Ross. Kinihatag kag 100 stars, madam. Inahanglan na yung pangyamyaman ni sila para manghat. O, Jocelyn, dataro umikting. Maluwas po kaday. Maluwas kaday. Maayo kasi yung mga balatian. Kristen Tubil the second watching from Maayong Tubig. Marian, Ma'am Eli, a pleasant morning. Wow, English. I hope you have a good night's sleep. I had because I don't have a boyfriend. Ako Conriquez, Madam Eli, good morning from Alquizem, 5:30 a.m. Tugnaw kaayo. Abalo ka kung tugnaw kayong panahon, iyang imong kamot iipit sa imong loko-loko. Kung dili madala sa imong loko-loko, iipit sa imong bulog. Kaya naay heater dahil ilalom sa imong bulog. Muna gaingon nga init pas imong paghugugmag ganiya. Mother! Ma! Naapa kay agridolce? Timplahi ta layon, ma. Nangalayo na kinalimot di ko katimpla. Ay nako Markan, makagawas na jud mi. So good na kayod Ma'am Eli. Ay, salamat. Humana inyong lockdown. Oo, kinahanglan gyud nga balik ato pa ni kay Sikay kay bagay importante sa tanan. Lunix ladlad. May good morning. Claire Pinson, happy to hear from you again. Yes, Madam Claire Pinson, to your husband and to your daughter. Maayong adlaw. Another nga 50 nga stalking ka Joyce Aguilar maluwas gyud.
Ay, maluwas po ni si Mary Jane Abasas Remigio Bonjour. Salamat sa 100 stars. Ganahan na silang maluwas. Ayan, Alviro, 100 stars. Salamat, ayan. Hanap po akong mata, mamili. Mata lang, Jod, katungod aning imong yaw-yaw, madam. Hala, ginoo ko. Di po natugaw ang imong pagkatulog. Di haday, pag sureball, day. Basta di nakakadaog niya sa imong kalaptan, di haday. Yam-yam na ni ako, mamili, para mahalinan ko pirmi og bulad para naipalit og stars. Lami ka, day, malo. Lami ka, day. Vance Verano at Ivanji, salamat sa 50 stars. Ikaw na dyan ang pinaka-happy. Jubilin, shoutout from Canada, Christine Soles. Shoutout pa, madam, shoutout naman dyan. Jubilin, Christian Soles. Ma'am Eli, please congratulate Lieutenant General Zerelito Zavihana as the next Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines. Kudos, pride of Zamboanguita, pride Sambuangan. Correct. Taga Sambuanguita nagyod ag namuno sa ato ang Armed Forces of the Philippines. And it's a great honor and we are so proud and dignified. That truly it comes from the land of Negros Oriental and a neighbor, a countryman. A neighbor and a country, pinasagad ako niya. Salamat sa 100 stars, Madam Claire Pinchoy, noy. Teresa Tual-Tual, shoutout sa akong pamilya diha sa Batuhon Dawin, Barangay Cap Ernesto Alihado and family. Ato ako ron sa Canada. Trish Dupio, wala mo kayo topic. Oy, pangutana naman ako, no? Anything under the heat of the sun, lahat ng mga tanong dyan ay bibigyan natin ng kasagutan. Pero take note, lahat ng ito ay katuwaan lamang at walang personalan, especially sa mga bagong newcomers sa ating online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. Yung hindi nila alam yung ating mga patakaran. Hoy, Shinros Russell Hyzen Magalinaw. Kumusta ka diha, day? Nahumanak kag panglalog og baboy, day. Emily Arges, good morning. Wala pa akong makitapik ngayon kasi vacant yung brain cells ko. Neil Bailon Kirit from Malaysia, sa mga Bailon, sa Pangkita o Kirit from Bunawon family. Leo Villanueva, Bonadali Escolanto, Ramonilios, pa-shout out tourism office of Santa Catalina and sent my regards to our beautiful mother of your municipality, Madam Ligan. Bante Japo na ay mulabay. Maura ko na emotion, Rose, no? Ikaw na jud ang detective. Ato lang usbo, no, sa ganahan nga mohatag og GCash, naratay GCash diha sa ilalom, nakapin na siya diha, no? Ay ra magpagduha-duha because the more you give, the more you will receive. Kumusta imong laag sa shotgun, Ma'am Eli? Okay ra kay akong laag dito, Madam Joyax. Og na set up na gud ako ang condenser na inday konsing go na gyud siya. Mabalik na ko dito og naa siya mga pangutana about her condenser or whatsoever. Anak ni Rasmus, taman tong inyong kinilaw atong miagi. Lami ito, wa ako kahuman og tanaw kay nikilaw, nilakaw mi. Lami kay siya, madam. Labi na kay katong kinilaw nga gigamat nasaktan og kuan ka ng singot sa lalaki. Namit gyud ang kaasgad, madam. Ang kaasgad nga di gud nimo damhon. Ang kaasgad nga timplada gid. Oy, salamat sa naghatag sa 820 stars. Daghang salamat for sharing your blessings with Ma'am Ellie. Sa mga nanghatag og stars, bulahan kamo. Kamo na kayoy ang pagsudungon sa kahitasan. Pagadanagan sa mga bituon nga inyong gihatag. Earlier ako mo out card, Ma'am Ellie, kaya I have to go to the office tomorrow, meaning matulog ko og sayo. Correct, Madam Claire, kay murag alas 9 na di alas 10. Sige, wala ra di problema. Early to bed, early to rise, catches new life. It's a new day, it's a new life, it's a new dawn. And I'm feeling good. Madam Eli, unsay tips nimo sa mga single sa Valentine's Day? Gigagagang Valdrex. Nagako na kong tips para sa mga single karong pitsa 14 ug wala kay pares. Kabalo kong naanad na mo. Anala ra yung kaugalingon. Bitaw ampo ra mo kay napa may pila ka adlaw basin di ay. O kung di gid madalapog sa inyong silingan. Ing nga gana ako makig-date nimo aya ka problema akong gasto tanan.
Oo, family gatherings. Date ng duha, apil imo tibok pamilya, lapas di siya musugot. Another 50 stars from Madam Claire Pinzon. Salamat kaay Madam Claire. Hapit ako maka 1,000 stars. Albert Olita from DILG Office, Maasin City, Southern Leyte. Salamat kaayo. Shoutout sa akong pamilya sa Barili, Cebu, Ma'am Eli. Ilabi na sa akong sista nga si Vanessa Fajardo Tanahura nga taga Luog, Lapu-Lapu, City, Cebu. Katanang nag-birthday karon, happy birthday ka niyong tanan, no? Wala dyo ko'y mahatagan nyo. Kundi lang mga pag-ampo lamang o mga panalangin, nga unta ka mo, hataga paghataas nga kinabuhi, ligod nga panglawas, o mga katuigan nga puno sa kalipay, o labaw sa tanang inyong mga pag-ampo, dunggon nga to sa kaitasan, karon malipay ka mo sa inyong pagpuyuan nga kalibutan. Sa mga single pod, halasige, agwamta ha, kaya ang pizza 14 mo alabot na, wala kay mahimo kung wala kay partner, pag hinulsol na lang diya. O panilingan, ayo, Why nga naman na nasukoog na ako Gcash diha. Wala kay kahatag, ayaw ra. Dili man kapugson. Angry gud yang gi-comment sa akong Gcash. Di man sa kaaway yun, ana, basahon ra man gihapon imong greetings. Alerki ka. Ay pa magbugha ka diag lokay. Aw, mananom lang tagbulak Ma'am Eli mo na giingon dito sa post nga ingon siya sa iyang kupido nga ganahan kog bulak karong pizza 14. Ang gitubag ni Cupido, pananom. Pero ka malae. Jayan Michael Sulihoy, Ma'am Eli watching from Tangub City, Misamis Occidental. Mitch, kinsay single diha. Ayo. Na, kani ari mo ni Shinros Russell, no? Kaya kani gud inyong menuan. Dali ra kay inyong passport, padulog USA. Lilibit Kapino to Ma'am Eli, shout out sa ako ang abana nga nag-relax ramin alihad. Sana all na ibana. Diyanay Tubio, salamat sa 20 nga stars dahil. From Sikihor, Baltimore, LaGuardia, Ricky, maayo nga buntag. Wala dyo kayo mahuna-una nga topic rong adlaw nga naman ni oy. Wala ba akong katumar sa akong turmeric for life nga may makahatag na akong kabaspog. Inita man di ay. Lami. Lami pero paso ato alingagngag. Agas mo mga single diha basta gahi. Ikaw good Shinros, no? Kaya imo mga panawagan si yung panabladay. Bahala na kuno basta kay mo ginhawan ra. Luisa Weiner, Ma'am Eli, magbugha paglukay doy. Yes, dahil tatara ng lukay mi parto sa Barlizo. Kisay single diha kay isuroy na kog Singapore. Ako nila isuroy diha maluoy. Ako, madam, kinsay maayo og Valentine's ng single, double, may asawa. Lamin mo panawagan day kay Kuridas tananday. Shout out Ma'am Eli from San Juan Sikihor ug Masaplod Norte, Dawin, Baltimore, Ricky. Ramil Richards, Luisa Weiner. Hi, makalingaw ba Joros Dawn? Ayan Ma'am Eli, ang topic ngano man kung muhilak mubati ang naong. Di guni siya topic ayan Almiro kung bati gyud kag naong, bati gyud kag naong. Oo, tanaw na mga gwapa kung muhilak, di ba gwapa ra gyapon. Itang mga bati og nawong inighilak nato bati gyud da. Aita na lang no. Muna ilang ginaingon no kung kabalo na kang kuhaon nakaslaing kinabuhi, last na nimo ginhawa smile gyud. Labi na kuno kung bati kag naong kinahanglang mo smile gud kas imong last nga ginhawa. Oo, kay para mi sila nga oy kanigud siya, mi panaw gud siya nga malipayon. Ay kuno kung kulis maot imong nawong. Mingon ni unsa man na siya, oy ni panaw man siya murag ni agay konbolusyon.
Kuyawan no, nas mga last will and testament. Joris Don Paltingka, maglisod kog send og stars, Ma'am Eli, no problem. Ma'am Eli, ang topic, Ma'am Eli, basta bati lagi nung bati lagi. No? Kung saon pagka-good, Ma'am Eli, kuha ka og lubi, buntan, imong tigbason, dayong hala, kuha dito, kaguran silingan, kagod. Kung saon ning among partner, madam, mura magwa na gana plano sa Valentine, muna gigiladhan na siya, Valdrex. Oo, basta yung anak galing nga nangaluyan na, wa na hatag-hatag og bulak. Di na pod hilngon imong bulak. Alam siya, mabuhat anak, kay naagoy mang inan, maabot na gud mo sa point, nga ladhan na, mawa na gana, you lost the taste of being a partner. Good morning po sa inyong lahat, dyan watching from Caloocan City, Bernardo Bonghato. Angel Silva, Gabonada, Ma'am Eli, nagtupad kihapon mi ako bana, sige mi katawa nagsudong nimo giuna namo ang among Valentine. Maggie Claveria Robles, be very careful with inana no. Basid og tantong dulog-dulog ninyo na kay mahikapay. Makahikap ka og kuan hala sa bato. Nga danlog dakog ulo. Batag mapakan ka Nylin Vistar da Duraya. Daruya. O nagabaylo ang mga letter from Pangasinan. Kenny G. Lainggo Pukong. Hi sa ako mga friendship diya sa Malo Boys. Irving Paul Irving. Inighuman og inom. Unag pauli Mamiya. Ma'am Eli, Sin Rose, Razel Shade, Magalinaw. Asa imo, beauty or brain? Ana lang ko kuan madam kanang madam kanang brain lang ko madam. Naanad naman kung dili ko gwapa so brain ra ako madam. What is beauty if your brain is empty? Budlay ng gwapa ta pero tanga po ta kaayo. O kanang murag wala alimuag sa kalibutan, wa ta ni agi grade 1. So it's better not to be beautiful but your brain is full. Pero mo po lagi ingon kay unsa man imong ka-bright kung di makita sa itsura. O usahay no kanila tay tag-itsura maalaan po tang snatcher. So brain ako madam brain because it's very useful. Pero kung kanang beauty man good. Beauty basta brain ra ko madam pero min ka nga beauty ra og min ka nga beauty with brain. Ato kos beauty with brain pero kung beauty lang gyud nya wa po'y brain. As brain ra ko dai kay basic papaliton kog suka pagkapandol asin akong napalit na. May alim-ali shout out ning mga bana namo madam nga unta makalandong pa nga naay Valentine's. Dai una usahay mi alin ali dili mauna ang Valentine's Day kanang isululod tiyan. Imbes nga iyay palit og bulak para nimo day palitan kag bulak chocolate palit na lang niyag bugas day praktikal lang na day basta minyo na day. Nurse Gracia Shabok, Hilin Bantoto, shout out Andrew Parconla watching from Japan. Iraza Narkama, Ma'am Eli magalingaw kaayo ka salamat. Kung di ka kasend og stars na ay Western Union. Correct Madam Shinros. Ayaw pagduha-duha madam, kuhain ang imong kinsinas diha. Makagwapa daw og sige katawa madam, maong diri ko si imong yam-yam aron mo gwapa ko, di ko kumutuan na ako. Ching Fritz, dili ko mutuo Ching Fritz kay si kung katawa na tawon ni akong naong. Wa may improvement oy. Dance Michael Bendio, maayo nga good morning. Delia Barrera man Emily. Kanang single pa taon niya naatay uyab mura og excited kaayo ta kung moabot ang Valentine's pero kung magminyo na ambot lang wa nay gilok nga mapil. Oy Delia, hinay-hinay day Delia. Shout out sa ako mga amiga nga sila Christy Lopez o si Riza Alvarez. Amping permi kamo po diya. Magkagud na lang taglubi inig Valentine's Ma'am Eli. Correct Joyax dahil ka ng tuno atong higupon. Atong higupon ng tuno sa lubi hantod maghibulos. Watching from Japan, Eriza Juan ayon ko sana all tagaan og bulag. Ako ani magbigti na lang ko ayaw po day. Ang Valentine's Day kasada day sa katuig day ang big day day pag mabugto ka day wa na gyud ka di nagakamata day. Mahay gyud ka day basin di ay day. Una pa kay makaplagan ay big day day oy. Salamat Madam Melody June Caliora, the matter of Mother Jang Jang for sharing your 100 stars with Ma'am Eli. Madam Eli, 18, unsa ba ka 18 ba oy? 18 years na mi sa akong bana murag wala naman mi kaila og Valentine's. Aday, kuris-kurisin ang inyong kalendaryo. Pitsa 14 Valentine's Day.
Pecha 14 Valentine's Day. Lapas ba? Di na damahon niya. Damanon imong bana. Iampo ninyo akong kalintura kay unsaon na lang ang pagpanginabuhi og panggata sa bata. Gabriel Morales Lagol. Iampo ka na mo dong. Dagkutan pa ka na mo kandila dong. Jory Pahis, maka-stress og walay brain, Ma'am Eli. Correct na, Madam Claire, because a little of everything excuses. Nara pa yung mga bagong balaod ka, Madam Claire, nga, ignorance of the law excuses no one. Nagmabutol ta, di ka ba lumubasan, na? Ano uban gali, maligsan sa kalsada, kaya di ka ba lumubasag mga signboard? Ay lagi, mga brainless, na kan silang mga designer na kini sa kalsada, di na nga disgrasya. Pero kung bright ka, makasabot ka, salbar ka. Easy Haugan, Ma'am Eli, malingaw na po kunin mo salamat. Lee Abubakar Rosales, pa-shoutout Parkland Subdivision. Brains oy, kay madala naman na mga head turner gihapon ka. O tinuod biagod na, di ba Gabriel? Lindy Solomilio Alvance, happy Valentine's Day, Madam Hoy. Kung minyo na kada gabi ang... Ano nakaingon man ka, Shinros, nga single man ka. Apil-apil po ka ani mga minyo, Shinros. Maghilom-hilom na tos kilid, magbasa-basa na tos ilang mga comment, dito mag-apil-apil na, kaya wag ko kaktilaw po na ano. Marcita Fish Course, Madam Marcita Fish, sa katong ka-friendship front liner, salamat sa 50 stars. Salamat kay Madam for sharing your 50 stars with Mili Magi. Inaana akong bana, Madam, brain siya, ayaw niya sa beauty kay kapoy ng beauty, mahurot atong kwarta kay pagwapa, sige. Tinuod ko na Magi, oo, kay sige pagwapa, unya ang utok, waday sud. Gemini, salamat sa 50 stars da. E-card, Oritive Shine from Hong Kong. Every day is a Valentine's Day. Correct. Every day is a Valentine's Day like every day is a Christmas Day. Ano na maguna siya ang mga sugilanon sa kinabuhi. Dan Magdales, ni Ana sa Tamam Eli, correct. Bernard Bonghoto, kung walay uyab, Madam, manginhas og kubong. Pagtadtad na lang diha. Clear Pension, ignorance is not an excuse. That's how it is here in the USA. Ma'am Eli, correct, Madam Pension, because if you are ignorant, you need to study. Istorya, Madam, correct. Istorya, Madam Shimros, oy, bahala na sila. Oy, bahalag di ko bright, basta na ako'y uyam. Mo po na ano, wala may kasulti, Ana. Dan Magdales, ikaw na ang swerte. Macros Perfume, RTW, Ma'am Eli, brain lang ako, Ma'am Eli niya. Dagahan naman baligya, pagwapa ka ron sa online, palit na mo. Ay, nako Macros, negosyo ragyapon ng imo. Tiborsyo, bahaw. Kung sa gi-om ni mo da, Tiborsyo. Arlene Colanan Villaruel, Ma'am Eli, buntag advance, happy Valentine's sa tanan. Dayon, maayon ang naayotok, good gamay. Madas magano niya tag-ahat. Correct, biagod na. Brain, good akong pilion, Madam. Labi na asawa, hapon, bugnaw pa sa snow. Bitaw, no? Para po nagko, di ba? Lamigod ang brain, kay Battle of the Brainless. Salamat sa naghatag og 1,090 stars. Lami itong beauty ta, dapat tayo gamay nga brain mo na di po katuwa na gisult ato utok, no? Ultimong paglungag, pagong. Ultimong panghugas, mga buka ng plato. O mas lami po ng bright, kaya di na mo tuludluan. O ka instruction ra, umuni atong buhaton, ha? Gets dayo na niya, pero mawadyo alimuhag no mataplik kung sa mag-seminar pa kaniya. Bahalag walay mo hatag og flowers, Ma'am Eli, may magwalay ikapalit. Pirmad sunod na. Muna ginayon na to malo nga silpiti. Si Ma'am Bright na daghan pagbatan-on ayaw gugug tagig sa Dan Magdales, ha. Bog na pa sa hot milk. Pero kanang Valentine's Day karon pitsa 14, no. Madam Eli, unsay imo, sexy pero maot or maot pero tambok? Ay gwapa pero tambok. Adili ko mapili, mamapili ko ana may babayi na. May lalaki na buang na oy. Nalalaki na mo pili ko pero bababae di ra ko Valtrex imo ra na dong. Pagpunto lamang diha dong, you decide on your own.
Bahalag walay beauty ang brain. Basta na ay forever. Ikaw na gud ba na Melidion Caliora ang adunay forever. Nya naman sila ginaingon nga forever is not enough. How would you say you love me? Angelito Alcala Estrada, Mario Banlat Labad, really? Is this really, is it? Maan V. Bilio, thank you so much for your 100 stars. Thank you so much. Ako lang Osbono, katong ganang muhatag og Gcash, natay Gcash diya sa ilalom, no? Mis tag 20-20 G's mo dawat ta di ha. Ano na lang na pang snack on yan, no? Kuyaw kung walay brain, Ma'am Eli, kay tanga lang permi, oo. Ana maguna, no? Madam Eli, ako expire na kay wala na katilaw-tilaw. Sayang atong beauty nato, pero wa ko'y brain. Valentine's Day, lamig pa sa snow. Ikal ka na kang Grace, Vitter, shine. Ana maguna, no? Kung manag-uyab pa, mag-holding hands, kung maglagaw. Oh, sweet kay mag-alag bayanay. Pero gani, kung maminyo na, dahil mo aksyon ka katikal po yung danghaga po ka diha. Ay, pagtarong kunog lakaw, gadanghag lang ng dagway ni mo. O, inana ng uban, pero dili good noon tanan. Pero sometimes, imong partner is something like that. Sweet lang siya sa una, holding hands pa. Pero kung magminyo na yun, danghag lang ng naong diha. May ka dito nga, darling, kanang-kanahan ko mag-holding hands tayo. Holding hands, kabalo kang COVID ron. Oh no, pero katong tuorang trato pa mo, lamig, yung kaayo. Pag mangaon mo sa restaurant, maghungitanay pa mo. Nya karon, sus, may nalang magtakluban na lagsudan dis lamisa. Alexander kag ingon sa imong bana nga, ay, tuway tinakluban. Kung imong asawa inon ka nga, ay, di ka mukhaong pasmo ka. O sa una, di good pwede, di magdugan og kaon. Kaya darling, ni kaon na ka? Wala pa. Nya, take note ha, lagyo sila LDR. Gusto mo na inyo, no? Virtual, wala yun, virtual. Antonieto Pyra, maayo nga buntag sa Mayabon Crossing. Madam Eli, kung papilion ka, asa mga flowers o sa kakis nga beer, beer ako, day. Sao man ako ng bulak, day. Oo, dili ko day ka ng beer ako, day, kay mahubog ng laki, posible. Glenn Buenbrazo, Gabo Jacob, Divorcio, pag minyo nang magdapat isig ka, oo, tinuod katong kuan pa mo, kanang mga batanon pa mo, kung magdulog mo, sandayanay, halog-halog, ang imong aba, ang imong naw, ang imong ulo nasa abaga sa imong bana. O, sweet kayo, inigminyo na, lubot na lang magtapad. Iyahay na mong igwaranay. Joan sumampong, Ma'am Eli, pildi ang kagwapa kong bigaon ang kundra. Kaagod tayo mabuhat, ana, Joan, no? Limogmog, Jodana. Gibinuangan ras ubang laki, maupo lagi na, Joan. Hi, Grace. Pag-uyam pa, kagwapa sa imong nawong, anak. Ami, kay kag nawong darling, pula-pula, hamis. Pag magminyo na, nawong nagkwarta at... Oo, dami pag magkakuan pa mo ka ng uyab pa mo, appreciate good na, no, lami kay kag aping. Budlot kay kag ngabil, anak. Lami kay kag buhok, darling, kay bagong ribbon. Inig magminyo na, dahil mang lipstick ka, or magminyo ka, magpahumod ka, or mabutang kag blush on sa imong naong. Ingnon na kasi mong partner, o, kinsa may imong giinigatan di ha. Magpagwapa man ka. Latay, no? Daghang mausap basta minyo na mo nang ayaw ra jud mo, salig kaayo. Usahay may lang yun na sa una, di ba? Sa una kami ni umbana kana sige, palit ko kung siksik ang sanina. Tungod ka maba sa imong shirt, imong kigol hapit og wait hapit na makita. Oo, siksing taas. Katong makita ng hawakan. Inigminyo na, palitan lang kag duster si imong bana. Pag duster diya, kisa pa imong pasiksihan. O di ba, nga ning bayi, madam, kung guwapa, game GS, pero kung maot, ipatulpo man. Anak, rago na sa mo, tagsalaan ka. Ipatulpog yun ka, kay maot na gali ka, latay pa kag batas, o di pa prisog yun ka.
And Lagotiman Ramada. Good morning, Ma'am Ellie. Watching from UAE. Buti pa ang solo na lang kahit saan magpunta. You're free anywhere. Wow. Ito naman si Madam Jean Ispares. Masyadong emotional. Gapulag ngabil murag. Jingjing maglinis lastra, maudi ay lang taani magminyo. Pa shout out Eli called away from Maasin City, Southern Leyte. Kusina ni Batu Ma'am Eli, pa shout out sa mga taga Ohio, USA, ang mga gwapo o gwapa. Swerte mo diha kay mga gwapo mo gwapa. Kami ang tawon gapadulong pa. Aslo. Oh, daghang mahitabo no, daghang mauso basta magminyo na mo. Sa una kung maligo ka, babayi ka, kalusan ka sa imong bana, saluran kag tubig. Karon, pwede na kang mojotig walay kaligo. Wala na'y mag-andam para nimo. Oo, kung trato pa mo, palangga juga ka, inandaman kag pagkaon sa lamisa, ana. Pinustan ka og balon. Pero gali, kung magminyo na mo ambot. Tagaan talang kag 50 papalit sudan. Ikaw pa'y palungagon. Relate here, Ma'am Eli, watching here in Negros, Mariel Iran Lumugso. Hello, Ohio, mga gwapo diha, hala. You're right, Ma'am Eli, kaya akong bana from Ohio, unya, gwapo. Oo, mga gwapo gud ang mga taga Ohio. Dili na lang ta mo enter, madang. Tig sana all na lang ta. Pwede ra pod. Mga gwapo mo jud mga taga Ohio nya. Basi na single niya bitagae ko bi. Nawala lagi itong pultahan, Ma'am Eli. Pultahan. Ay, da ko sulod sa balay. Di ko gawas kay masiglingi na mga silingan mo. Nabuang naman dagwan ni siya. Sige og yaw-yaw siya ra usa. Kinji mabawad from China. Relate much Jingjing maglinis lastra. O daghan jud nga mahitabo, daghan mga changes. Salamat sa naghatag og 1,190 stars. Mabuhay po kayong lahat. Manguyab lang tag puriner, Madam Eli, kay bahalag mautag gwapa o gwapa tas ilang pananaw. Mausob gyud ang magminyo, Ma'am Eli, uyab-uyab lang ta. Muna insakto Joyax, diago ta makasinabot Joyax. Mary Ann Zazel, reality goals. Truly, muna akong ganahan sa mga foreigners, no, kay they are not after of your physical appearance. Basta gali kay mo ginhawa ra ka. Okay na kayo nila. JP, Pibida, Damon, Madam Eli, pa-shout out sa tanang Alpa Caparu, Negros Oriental Provincial Council. Long live. That's coming from JP, Pibida, Damon. Salamat po sa paghatag sa ibang 50 stars, dong JP. Pila sa pesos ang 1K stars? Pila man na? 1K stars is equivalent to $10. Something like, yeah. Let's get into minors. Kung pag ako makabantay ko sa akong partner, mausob na. Mag-usob po ko para usob ming duha. Mao man ang sekreto diyan. Okay, pag abot sa time, imong partner mag-usob na, di ikaw wala kag-usob. Mo na mi kang hala na usob akong ba. Labi ko na mag-usob siya, mag-usob po ka. Okay, narabay uban, no? May patong sa una, kitagaan pa kag budget para pa rebond. Para pa water cellophane sa imong buhok. Aron, wala na. May panang manok kay sinaw kay taludtod. Oo, mga buhok sa manok, sinaw kaayo, pinakaon og feeds, ikaw in taon, bulad na lamang. Am Eli, ikaw jud ang MC sa akong kasal. Pohon day Shiros kung makatrato na ka. John Medina Casimero, mausab jud na Madam Eli kay hungaw naman og grabe po ka dyan, oy. Awas ray tambal ana dyan. Mag-inom taon niya og bino, walay problema. We G1 men. Shout out also to Rorilyn Vaz Kitamuki. Munang kamo mga asawa, ayaw dyan magpabehind. Huwag kamo gali pag nakalantaw yung bana nga, murag lain ng findings niya. Maglanta mo sa inyong bana nga, aba,
Di naman mo dulog. Lakaw sa kuan, lakaw sa Red Cross, Madam Shindros. Makita kag dagang uyab didto. Lauren Baz Kitamoki, salamat sa 100 stars, Madam. Merlix Tawaay, good morning, shout out to you. Wow, Mario Labad, kilala ka niya? Sino bang pinag-uusapan niyo diyan? Ang asawa mo rin nagsardinas, Ma'am Early Abrehag, wala na line. Oy, ayaw po na Roland. Don't say it with the bad omen, Roland Dallas. Ayos ka ayo live ni Madame Kalinga, magawala og loneliness while nag-home quarantine. JP, Pidiba, Damundaman. Yeah, because when you're under quarantine for 14 days, it's so boring and you can feel so melancholic. You are alone, and especially if your friends is not around, because your friends is getting square already. So you will truly feel that you are alone and lonely in the shadow of the darkness, wherein the light cannot come in to give you a sunshine. Ay, nako. Dagang kay mga sugilanon sa kinabuhi nga mga minyo. No? Ilabi na kay nasulod ko sa kanang Valentine's na hapit na ang February. Muna ako gyud no, pag ako'y nababayi makabantay kong akong abana nag-usob nagyon. Oy, magpa-sexy ko. Balakan ka diha. Wala ko kung dapat unta ang mga asawa mo kung inyo ibutang yung mindset. Wala ko gaminyo para magpalusyang. Of course, with your responsibility intact with you. Oo, muna inyong mindset good. Kung uban man good, malimot na sila. Ultimong panutbrush, di nakabalo. Hasta panudlay, di nakabalo. Mag-duster-duster lang, walay panti-panti, kaya narabitaw sa balay. Sa mo gi-lockdown na basin, wala na positive sa COVID, hopefully. And that should be your mindset, full of positivity and futuristic. Don't let yourself to be left behind. Because that is not healthy. Married or whatsoever situations that you have in your life, kinahanglang you are updated. Don't be outdated with life. Gahulat ko last night og mag-live ka, Ma'am Eli. Even my daughters told me to call you because mommy is bored. Kuno, OMG, sorry for that. I'm quite busy. Last time I'm clear pension. Send my apology to your daughter. So mga meses. Yung ana no, sana sa mga technique, mga skills nga atong ma-learn when you are in married life. This is a very serious matter, you know? You need to be very creative when you are married. Wala ko nag-iingon nga, if you know how to cook, ma, naitawo ma! Ha? Sa tunog? Crispy fry? Yung para sa manok? Rito, wala ding. Try sa unahan. Kanang blue nga tindahan des unahan, murag naa na sila. Crispy fry. May tindahan, pero ang baligya, asin na lamang. Asin na lamang. Asin na lang mantika o suka. Kapag bayad ni mo sa renewal, kay maurang gihapon balayan dagog kayo. Yeah, you need to be very creative. Whether you're fat, you are thin, whatever vital statistics you have, you need to be very creative. Basta, mura ko katambag sa mga messages na ito. Don't let behind. Don't get left behind. I don't know if my grammar is correct or wrong. Bahalag tambok, basta gwapo, oy, pula jud og simod. Okay ra kang tambo ka basta naka sa healthy, dili ka obese, dili siya binuang kay kuan ka tambo ka and then naka sa obesity maglisod pug ka no. So exercise din pag may time. G1 men true pa jud sexy ug lawas hugas para all day humot day or night correct ko na pirmat sunod na. I agree with you nga you have to be creative. Yes, mo na ginaingon nila nga if you know how to cook, then enhance your cooking capability and skills. Just to be very creative in every day of your life.
I love you, Idol. For shout out naman, Gabo Gabo Jacob. Another 50 stars from JP. Ang asawa, Ma'am Eli, mauna siya ay ikaduhang mama ni mo sa kinabuhi. Always naa para suportahan ka. Shout out sa akong misis nga walay tigil sa pag-support nako while nag-home quarantine. I love you always. Ana man yun, because once you are into a relationship, you need to full blast your responsibility with your wife. But don't forget to love your mother. Di ba? Kinahanglan ato higugmaon po na atong inahan labaw sa tanan. Pero ang ato ng pamilya may atong unahong priority. You need to balance everything, married or single. Ano pa ibang single no nga sige raglaag why uli-uli. Gini ka na punos ka balag ka murag ako. So you need to be very creative when you are married, no? Basta makabante gali ka nga something wrong, double check with yourself. Why is my husband doing something like this? Why is my husband acting like this? Is there something wrong with the relationship? What's wrong with me? What's wrong with him? Is there wrong in the middle? Can I right the wrong minus? You need to check yourself. Because out of your busy days, you forgot na already. Nalimutan mo na ba? Na. Hello, Madam Eli. Good morning. Juniel Ibag. Sapa mo. Balik na ko, ha? So mauna siya, kinahanglan gyud nga mahibalo ra jud kang modala sa imo nga self. Angelito, I hope remember pa niya ako. Sa maoy. Villa Espanola, Hizuno Megan watching from Canada. God bless you always. Buma Mamo, hello. Sadya kay tindero pa jud ka, lingaw kaayo nimo day. Kay tindero pa jud ka, lingaw ko kaayo nimo day. Hi, Bamo Mamo. Regards to your mother, madam. Ha, katugnaw ba? So, matoy ka kabay na itong topic about sa mga changes sa inyong mga partners in life. And thank you so much for sharing your 1,390 stars with Ma'am Ellie. Ang relasyon, importante ang communication, understanding makes stronger. That's coming from Shane Ross. Yes, that's the essential, vital backbone. Pangutan nagpila day. Then pabayring mama day. Balayra na po ni abot na po ng order guys. Inas mother. Ngano po ning Shopee no kaning Shopee usay no mo abot ko na siya sa panahon nga wat ay kwarta. Trabaho sa ko ma'am, amping kanunay. Sige malo, bye day. So wala ba tayo topic? Magundang na ta. So that's it for today mga ka-friendship. But don't you worry because dapat ay second part sa ato ang online class which is Kantahan with Ma'am Ellie. Margaret Dear from Bayawan. So that's it for today mga ka-friendship. Katuwaan lang po mga topic na wala dito, wala doon. Importante is magiging happy po tayo sa ating araw-araw na kapamaliksik. Mga tao wala ilag nilang tawan ako. Ano mong laig nilang tawan ako? What's wrong with me, baby? Alright, ingat po. Sige, bye for now. Thank you so much. And I'll be back in a while. Alright.